Upat ka barangay sa Santa Cruz, Davao del Sur ang hatagan og mga proyektong panginabuhian nga mokabat og 1 ka milyon ka pesos. Usa na niini ang barangay Sibulan kung asa dili malilong ang dakong kalipay sa tribong taga Bawa Bagobo kay sila nagasahan sa proyektong banana production. Sa 67 ka miyembro sa Sibulan Upland Farmers Association ang makadawat og 200 ka mga saha sa saging lakatan ug 4 ka sakong organic fertilizer. Kini aron ilang masugdan ang Lakatan Production Project nga gihatag sa lokal nga panggamhanan sa Santa Cruz ug sa Mindanao Rural Development Program o MRDP ubos sa Community Fund for Agricultural Development kon CFAD. Matud ni Dadilo Abe ang chairman sa asosasyon, ang pagtanong sa lakatan mao'y ilang napiling proyekto kay dako ang maikatabang niini sa pagpaugpad sa ilang panginabuhian. Manggod siya ang lakatan nga kuan project, hindi man manggod siya sa mga pandagang mga traders nga saka diri nangitaan nga mga produkto. Ang karon ang pinakataas na inagakuha diri og 13 pesos per kilo. Dungag pa ni Abi, tungod sa kanindot sa kalidad sa ilang produktong lakatan, dili lisod ang pagbaligya niini. Mismong mga negosyante pa ang mosaka sa ilang mga bukid aron pagpalit sa ilang mga abot. Abot ng mga traders diri. Nagikan sa Davao, sa Jensan, istagtaga sa mga turil. Ang aplan manggod nga kuan mas busok siya, then tamis pod. Lakip sa maong proyekto, gibansay usab sa MRDP ug mga kawani sa munisipyo ang mga lumad kung unsa ang saktong pagtanom ug pag-amuma sa saging lakatan. Training workshop seminar diri sa katong tanan nga membro ng mga beneficiary. Gitudloan ng mga farmers ng saon pag tanom atiman, if in pag-prevent. Usa sa mga nahatagan sa proyekto mao ang 67 anyos nga si Melesio Tungkaling. Suma pa ni Manong Melesio, hugot ang iyang pagtuo nga makatabang ang proyekto sa pagpaugpad sa ilang kita ug nga makatabang kinigdako ilabi na sa pagpaeskwela sa iyang mga apo. Pasalamat mi sa MRDP kay nakahuna-huna sa mua pagtabang. Daga naman kutug apo nagpaeskwela sa akong mga apo. Kapin 30 hektaryas ang gilantaw nga matamnan sa lakatan tungod kay ang matag miyembro mugahin og tunga sa hektarya sa ilang umanga aduna nay mga tanom nga punuan sa prutas ug mga lubi. Matud sa Barangay Chieftain Gideon Tolentino, iyang damgo nga makatabang ang proyekto sa pagpreserba ug pagpalambo sa ilang kultura ug komunidad isip mga taga Bawa Bagobo. Mga pangandoyan na mapagbilin ang among kultura. Kadua, ma-preserbar namo ang among kultura ba, mga gimbuhaton nga mo so mapabilin adto sa mga kabataan. Sa minsay sa program director nga sa Roger C. Chu, nga gitanyag ni Jane Abadilla, mao'y tumong sa programa nga mapataas ang kita sa mga gagmayng mag-uuma aron sa hinay-hinay mahawas sa kalisod ang mga komunidad dili lamang sa Santa Cruz apan libot sa Mindanao. Ang amahan sa lungsod nga si Mayor Ray Lopez dako ang paglaom nga pinaagi sa iyang liderato uban sa buhatan sa agrikultura ang katawhan makakitag mga oportunidad nga mapalambo ang ilang pamuyo. Samtang sa Barangay Coronon, 53 ka mga miyembro sa Kiblan Upland Farmers Association ang mopahimutang og diversified crop production kung asa sila magtanom og mga punuan sa rubber, durian ug uban pang mga punuan sa prutas. Sa Barangay Salidukon, produksyon sa kanding mao'y napiling proyekto sa 56 ka mga miyembro sa Salidukon Upland Barangay Association. Ug ang Barangay Zone 2 Upland Farmers Association mo pa-implementar og usa ka household-based rubber production. Lumad ang tanang mga benepisyaryo sa maong mga proyekto. Si Tolentino nagkanayon nga dako ang iyang kalipay sa padayon nga pagtagad sa gobyerno sa kahimtang sa mga lumad. Nagpasalamat gyud ko una sa MRDP o sa local government o sa among barangay, counterpart ko nila ni o kaming mga tribal. Nagpasalamat po ko sa ilang mga kooperasyon o sa mga tao nga gigamit sa pud sa Ginoo nga mo tabang yun sa mga. Nagpasalamat po ko sa mga MRDP o ang mga kagamahanan kay nagtabang sila sa mua sa pag-permintar ay aming programaha aron kami matabangan po. Mao ka na ang MRDP update kauban ng InfoAce team kini si Sherwin Manuel.